Mama Mary, Our Lady of Miraculous Medal. Niya ato nang i-connect siyang laing title, Immaculate Heart. Hibaw ko nga doon na namoy background aning Miraculous Medal. Apan may tag nakalimot mo aron doon ay significance sa kong pagpahinumdum. Middle of the 19th century, that was 1830s early, usa ka madre si Saint Catherine, tiwasan ninyo kinsaman be? Labore kay Latin term 1. Saint Catherine Labore. Nagpakita may sulti sa damgo, awa pa di ay nakadungog siya og tiny voice from the Blessed Virgin Mary nga, Sister, bangon diha. Sus ang madre ning bangon dito sa chapel, nagpakita ang Ma'am Mary unya ming hapa siya sa iyang tuhod, nakighinabi, mingon siya, that was my sweet moment in my life. Human sa 4 ka buwan, nagpakita ng sab ang maong Berhen. This time nagbarog na dito sa chapel sa Rodibac sa Paris, France. Ug dito mipagawas na mensahe ang maong Berhen with open hands, both hands. Exactly mao ginang posisyon na. Tanaw sa dito ay magtanaw sa pare. Taraw. Wa ko'y bilagroy katong Berhen unsay porma. Unya dunay mensahe nga kining medalya adunay mga special graces, apparition. Unya nagdalag medalya, special sign of all graces, nga kung kamo mo gamit mo ning mga medalya, you will gain the abundance of life in Christ. Kanang title nga Miraculous Medal, in essence, dili ta mag instructions nga dunay milagrong buhaton si Maria. Wala sama sa paghimo sa wine nga to sa matuod nga dugo ni Jesus, o bino, tubig to wine, bato from bato to pan. Di na himuon nga milagro ni Maria. Kayong pagbuhat, the act itself does not belong to her, but to her son Jesus. Ang kang Maria lamang mao ang paghatag sa formation of values, mga mithi, ug ang mga mensahe ni Maria kada gid pakita niya mao kini. Ali kamo, balik kamo sa kong anak by way of repentance and forgiveness of sins. Values sama sa perseverance, fidelity, prayer, nga mobalik tangato sa tinuod nga naghatag sa grasya kay si Mama Mary na laing title Mediatrix, sandayong sa grasya. ug sandayong ka lang Maria, dunay source of the flowing water, the source of all graces, mao ang iyang anak. Nining atuang pagfiesta karon, devotion to the Blessed Mother, ang superstar dili ang inahan kundi ang anak gyud. Apan gumikan kay sandayong man ang maong grasya gikan sa tinubdan anak through sandayong Mary, o pinagi sandayong nakainom kitas mga tubig gikan sa source. Unya kay daghan mang tubig, daghan ta. Unya kay daghan mang grasya, atong ipaambit sa uban nga wala pa makainom sa water of life. Naklaro? Kita nahimong water of life, bunyag ang atong mga mithi ipaambit. Unsa man yung mga mithi, mga values, prayer, perseverance, forgiveness, mupasaylo sa tasauban,
aron ta magmalinawon. Ang milagro wala gikan ni Maria, apan ang milagro diha kanato kun kita human makainom sa water of life, mag-usab ta gikan sa bati nga batasan into righteousness, gikas pagkamadinumtanon into all-embracing heart of forgiveness. Mao na yung milagro. Way milagro gibuhat si Maria, apan gihatagan ta grasya aron kita may mohimog milagros atong kinabuhi, from nobody to somebody, from nothingness to something. Naklaro? Sa to pa kita day mohimog milagros atong kagalingon. Example, ako na yun. By the way, pista maron, tagay kog 10 minutes sa wali ha. Kag regular dari, tag 3 minutes raman mi. Pabitaw rin trabaho. So naalang ko yun 7 minutes more. Ang milagro ni Maria ngatos akong kinabuhi. Third year theology seminarian ko dito sa Mabulo. Gikapoy ko sud, way laming kinabuhi. Nangutan ako, nganong kinahanglan man ko magsakripisyo, nga ang mga tao maluwas man bisag dili magpare. Munang bidecide kung mugawas ko seminaryo. Apan sawa po kumugawas, ning luhod ko dito Blessed Sacrament, tapad ni ining maong tabernakulo, dunay image ni Mama Mary. Gingnan kong Mama Mary, hoy buboy man ko, sa di pa kamugawas, timan ining giingon sa tinagawag nga diktum nga nagkanayon, ang taong hindi marunong lumingon sa pananggalingan, hindi makararating sa paro. Mo itong mibalik lang tao ko, ang akong unahuna dito sangko sa kusina, din dito akong inahan, galuto alas 3 pasukadlaon, galong agna nagatayhop. Kailan mo tayhop taga City Girl? Uy mga dato, kailan mo tayhop? Tayhop unya ang sugnod kanabang dili ka nang singan ng dili ka nang kadamang sa mais ba pakaw? Nya dunay iring din meow meow meow. Unya musangko-sangko sa paa unya sugbaan ni kog saging ni mama. Nya pakanon ko. Wow, mikabo kamanghuran ko. Unya human ni mamag luto, magputos sa baon, liguon mi. 5 kawaw mikabo pitinaghana. Unya pagkahuman sa buntag, panihapon na sad maglutos mama. Unya sadi pa mi manihapon budyongan ming papa. Mingsa bahalag asa mo laag uli mo alas 6 nga naman at tumis altar. Mag-unsa man, mag-angelos. Karon magabata di na bang angelos, mag-tiktok na, tiktok. Unya human gayud og angelos 6:45 mag-rosaryo mi, alas 7 manihapon mi. Dito sa talad kananan taas lamisa, magtapok ming mga anak, wow kabuk. Unya lahi ang lamisa nilang papagmama. Unya sa unang panahon kay pitimang lisura mantin nila mig sartin. Oy kailan mo sartin wa? Unsa man ang sartin? Basta kanang steel plate, unya pinintalag, puwa, green, blue ang kilid. Nya dunay bahawan, dunay plato, dunay lusa para sa baw. Nya dito kinilaging bahalag pobre, adobong manok kay taga Bukidban. Nya ilisa na mog sardinas. Motoy hinungdan nga nindot kay mo ang pamilya pinagi ni mama. Unya sa kabisi na mog hab-hab, bisi kas mama sigig tanaw. Uneasy, di mahimutang si mama kay kinsa tong mahutagsud ag kanon yang i-fill in gikan sa amo ang bukid nga Tupperware. Sus lawgaw pag eskwela na kus lungsod di man na Tupperware man di ay
Moto nga kada hutdan mo fill in si mama og kanon og adobong manok. Pag humagkaon, hayag buwan, ilaw bito sa mansanitasan sa gawas, ako mga maguwang naghakot og tubig, nagpakaon sa iro, nagtrapos lamisa, ako'y kamanghuran, ulahi gina mo maghabhab. Lamoy man, lamoy. Pila may istorya, busy sila, nindot na kayong pamilya, si mama mo'y katapusang mikaon. Pagkad ako ang kaon ni mama, dinining tunguran ng hunakos banggira, kay mo inom kog tubig. Ang tubig sa banga para tanawa gining taga-syudad nga nanay water dispenser o ang tubig sa tadyaw para ako na lang tanawar tadyaw inom ang banga mo'y para inom ang tadyaw mo'y para hugas. Tanawa ng taga-syudad karon pagsakan ako dito sa kanang basiyo sa Coca-Cola, nakakita kong mama nga dito sa gamayng lusa nang dok og sabaw sa kugita. Ingkumah, wa lagi tay sabaw, tagay ko gamay mabi kay matukan ko. Wa gid manghatag si mama, perting daw Yarok siyang sabaw, butangan naman niya kini tubig, kugita gud perting lamia. Dok, iyan na sang giyarok. Kuma, tagay ko gamay binli kuma, wa lang gihapon, ikatulo na yarok. Gamay na lang sabaw, magay kog sabaw ma. Pagkadaw, gisa kong inahan, perti na kong laguta, katapusan niyang nyerok. Only to think, katapusan niyang nyerok, nahug ang tuto kabuk, lusok sa dukot. What a tremendous act of a loving mother. Nga bahalag dukot na iya. Mabusog laming iyang mga anak. What a tremendous act of self-sacrifice sa usa ka inahan sa pamilya. Nga bahalag way makaon, bahalag dukot na iyang makaon. Amo lang ang iyang pahat gihatag pa. Look around us. Kamong mga lula, gusto na mong mo-enjoy sa inyong mga anak, pero hangtod karon naning kamot lang gihapon mo. Pagtigom o kwarta, pagpaninda, bitin by the cycle of time, mga lula, mga inahan, gisakripisyo ninyong gusto, alang lang sa inyong mga apo ug mga anak, nga hangtod karon nangipon lang gihapon sa idiwang balay. Bahalag way mo makaon mga inahan, mangutang kasab-an pa sa mga giutangan, apan nagpabaga sa naong kapila na gisapawan ang porsyento, ang interest. Makahuam lang kasab-an pa, apan gihilamos ninyong kasaba sa mga taong iniguhaman, kay inyong kasing-kasing may gamot sa gumas inyong mga anak. Bahalag imo makakaon, makasininag bago, gisakripisyo ninyo ang inyong kapritso because of your love of your children. Ug matod pa, charity begins at home. Ang sakripisyo, pag-ampo ni mama, nahimong inspiration right there and then, ngawa ko mo dayon o gawa sa seminaryo, nagpadayon ko. A prayer of a loving sacrifice of a human mother at home. Nahimong eventual inspiration ang sakripisyo sa inahan. O dito seminaryo, nakakita kog bining sa pulong sakripisyo. Wa ko magawas, nipadayon ko seminaryo 2010 November 30. Hapit na madi akong anniversary. Oy,
nahimo kong pari, giyudinahan mi 16 may kabuok, 13 desisan, ug karon magsuon. Niyas inyong atubangan, I would like to tell you at the outset that I am now a happy priest. Tumpakpakan akong mama. Kung si mama pinagi sa adubong manok, nakapaeskwela, nakahiusa na mong wow ka mga anak, mangutana ta, unsa magipakaon sa tong mahal nga inahan, the Blessed Virgin Mary, nga naghiusa man ta karon. Unsa magipakaon sa tong mahal nga inahan, wa gilain ang iyang gisabak, ang iyang bugtong anak in the person of Christ. Nganong nahiusa man ta, kadaghan natong mga anak, ang gipakaon ni Maria niningtalad tananan, the altar of self-sacrifice na mao si Jesus. Matud pa, we become what we eat. Mamahimog kitang sama sa tong gikaon, kinsa man si Kristo nga tong gikaon nga gikan sa tiyan sa mahal nga Birhen Maria. Christ is a God of forgiveness. Nga kung kitang pamilya, kitang katilingban sa kabanayan, makakaon kita ni Jesus. Christ is a God of forgiveness. Kita mo pasaylo usab, pamilya, kabanayan, simbahan. Pagkanindot ang atong kanhing batasan nga madinumtanon, nagpasaylo ay kita. Ug diha sa pagpasaylo, nabalik ang atong hugot nga relasyon. Munang daghan kay ta sa pamilya, kay nabalik ang atong maayong relasyon. Atong pakpakan ang mahal nga Birhen Maria, that through the Holy Eucharist, nabusog kita, wala lamang sa paglaom, apan kanaging pagpasaylo sa itong mga sala, that like Christ, mipasaylo na kanato, mantigo tang mapasaylo sa itong isig ka tao. Ug mao ka na ang milagro, nga ato karong debosyon. Ang milagro, walaon ang pagdamot, pulihan sa kasing-kasing sa forgiving, loving even the most unlovable, forgiving even the most unforgivable. Kikitang tanan, datog pobre, we all belong to the family of God we call Christian family. Uban sa pag-ampo, hagit ni Mama Mary kay matod pamiya, the family that prays together stays together.